Hi guys, so for today's video is ubanin ninyo kay mong akong tumig bukid kauban ako manghod og papa. Ya, saba kayong manok o mga iro dira guys. Nagready lang sa ako. Gamay ra gud. Na nagbrush na din ko sa akong buhok kay kagkag kayo. Then nag-jacket og nagpants. Then maura to for the go na. So daara ako mangod guys. Wala ka namian na. O diba? O. So nihunong sa demi kadalig tindahan kay naigikuha sa papa. Mami, wa ko gumit na blue house. Ay, nagbakta sa dan man nakadili makuan among motor. Di makasulod. Oh, nidagan na si auntie. Ang mga iro ni sugat. Hawa ang baboy. Ka-cute ba na oy. So naara guys. Marto, bye-bye.